Ngayong buntag, bulan October gihapon, Pamahaw mi sa restaurant. Pero ani orasa mga almost 10 o'clock naman para nako ting snack na ni kay ting snack mo gid ni sa Pilipinas. Pero sa ila diri is Pamahaw pa. So mo nilang Pamahaw kanang nilugaw nga corn kani corn grits na siya. Mais ra good gilugaw din. Instead of sugar, ibutangan ako ani syrup. Hilig man sa syrup. Hilig din sila sa tamis. Kani ko ani ina Amerikanong Pamahaw. Dayon pancake kani. Ito snack mo gid ni mo na ako order sila Pamahaw ni. So butangan din nila og butter sa tuwa kay sprinkle ng sugar og katong gatas no, kondensada. Pang snack pudri Pamahaw. Kanang kang kiti kano man siya. So ingon ana nagdilahan ay sausage, na ay bacon, na ay itlog, na ay potato, na ay ham. Then coffee. Then what do you call this? French toast. A French toast. And hot cake. And hot cake. Ang ganda sa tuwa, sliced bread nga gitos, ibutangan din nila og syrup gyapon. Hilig kay ni sila. Pancake, hot cake. Sa tuwa pancake, sa ila hot cake. Lahi ra gyud kaayo. So nani lang estilo sa Pamahaw. Kami na pud ni para nila mo na dagko gini sila okay. More on protein gini sila. Dagko din kusgan ni kabalo mag in English. Kita kay luga-luga man dali ta kabalo mag in English. Ay, luga-luga ra man ta dayon inunan din sa buntag. Ayan. Dikoritan lang po dayon og salt and pepper. Partner gid na sila salt and pepper. Agid na diri partner gid na sila. Kita asin ra gyud, asin ra. Ayan, water, ang ilang style diri instead nga baso, jug. Jar, dili jug, jar. Ilang style diri. What can you say about it? Our glass is really the glass. Here is the jar. You use the jar for your glass. So, mora ni Pamahaw nila, inani lang. So, ani di po din ako maurot og kaon. Kaon ako anig isa, and the rest anak, pwede na ako ihiposon, ibalon dito sa trabaho. So, inani lang. Simple ang kung kinabuhi. Malipay naman ta, kontento naman ta sa kung kaon. So, pwede pa kumuklose. Ako sa mo itor sa restaurant ha. Style nila diri suga in every table. Okay. Ang restaurant diri marag balay. Ginahan ko ani marag balay ang style. Ako dako po ni siya. Ayun. Para dito, ilang kusina, kung order ka, busy kayo sila diya. So, ang ngalan nining restaurant is Bob Evans. So guys, palagi hapon ni Pilar Gans.Salamat, bodyong bisaya. Salamat sa pagsunod sa akong programang bodyong bisaya. Pilar Gans. Mahal sa mi nga. Mahal sa mi. Kita-kita ta sa sunod na pod na video. Bye-bye. Salamat sa pagsunod sa ko ang videos.